Shit, ay shit. Nakasakto ni. Puan gini. Wait, tag-iya. Puan. Asa ka lo? Nangita ko sa shit na ko tay. Gato na kita lo. Bisa man. Laki mo. Asa ron? Gato na kita. Dito paingon. Rangon ko to. Dito uli. Ali day, putuli ko day. Ali day. Nagparang ko tawana, uli. Mahal ito ko shit. Hey, bigyon. Dari, asa lang balay? Visible to tawana guru. Wala na ito makita. Ilan na ito kay? Parang katakot ito kay. Parangon ito. Kita ito parang. Usa ka po na istorya. Katay ito tawana. Asa na inyo kay? Sa inyo lang pa kay. Anak ko yung uli kay. Dagang kasakingan diri eh. Oni gitawag og banana partner. Uy. Banana partner di man maudlo. Kay bulungan. Kini lami kini gamiton sa barang. Puso ra way bunga. Gamiton ko ni. Gahi aning. Tsa. Kuha ka lagi. Mo ni akong gamiton para ipatay atong nagkuha sa akong shid. Barangon ko to. Kuhaan ko to sa tinae. Ini akong gamiton ang gamahan ng tuslok. What? Diri mo to na ko gibutang. Tara. Kining gamahan ng stick. Una ako ituslok atong nagkuha sa akong shed. Wah! Dini! Wala na pingis. Patay ka buwaga ka. Ano may nuslok sa am? Nuslok yun. Ano sa man manuslok man, sakit man kayo. Dito slok yun. Gibinuangan, gikuninor. Gitinuod ko. Ano man eh?
Uy, gatong tao na kita sa kong shit. Patay ito. Magkakita butang, iuli. Iuli kaya. Labtan. Ay, sakit nga. Liptomanyak. Naigahigda. Natura kong shit ay. Maugi, igo sa kong barang. Patay. Abugnaw na. Waong ko ni shit. Ina mo ha. Wa kay swerte tawhan na ka. Ako ani. Labtanon bitaw ka. Fatality. Upa na din akong shit. Luoy, anak. Patay yan. Sakit to po. Kurog man eh. Buhay sa ko. Saging. Tako, saging ako. Yan, may tao na. Balikon, saging na. Balikon, saging na. Kaya na balik. Lah, kurta. Hoy tao. Pagi tao. Aw, kini. Pagi na ko tuyo ah. Igoro ko maghipos baka. Hahahay, kwarta. Kwarta. Kwarta na ni. Sus, kini pa yung narbaho ta? Sus. Okay. Baka. Lagi na ipata ko ng sugatan. Ako iba pumuntan. Dong! Kita kayo na ikaw ni Agari, Dong. Asak ninyo. Kita rin yung gila. Kita ka kwarta na bunggong. Huwagtan kong kwarta. Datong mo na kita tao. Sige, Dong. Ako ariwan, Dong. Ana. Wala. Kupi na ko rin. Tata. Okta. Ito mabitan. Aw. Parang patak-patak. Parang ya nasa ako iman rangon ko ito unahan ng tusdok pakita darah Antika. Antika. Iwan. Nakita na yung tinai. Ako na pumunta sa Octoslok. Ipadot ako
akong dakom. Dapa. Dapa. Dah. Patay ka lagi tawhana ka. Ulit kag kwarta. Patay na ka. Tinaga ka usban.